Katlimig, Uyaw, Ritalia, mayong hapon, Pastor, pangutana lang ko about sa baboy o mga mahugaw nga dili dapat makaon. Kay said laing reliyon, basihan man inila, nga limpyo na, tanan kay naa na sa bag-o, tugon. Gusto lang ko madungog sa akong bana ang saktong tubag, kay mauna amo gilalisan. Salamat, Pastor. Pwede mo maglalis, ayaw lang mo pag-away. Lahi man ang word nga mag-away, maglalis, no? Ang paglalis, mo na gingon sa usa ka pinulungan, usa ka debatidor dito sa Cebu. Samtang anta mo hilak, makig-away, makiglantugi, kana nagpasabot, wala pa siya kawad isa paglaom. So, pwede mo maglalis, ayaw lang mo pag-away. Nga ni mga pinangga. Wala tayong mabasa sa New Testament nga ang hugaw na hinluan na. Okay? Nga ang hugaw na hinluan na. Walay laing bersikulo gagamiton sa mukaon og baboy kanar yung buhat jis. Okay? Wala na lain. Naiuban, walay klaro. Na dini sa buhat jis igsuon, pananawon ang nakita. Dinala ako basahon kay mubo na itong panahon. Sa pananawon nakita ni Pedro, kinahalan adunay background nga atong tustudyuhan. Ang background sa buhat jis mo ni. Sa versikulo 1, versikulo 2, versikulo 3, nagisgot og tao nga si Cornelio. Si Cornelio dili usa ka Hudiyo, usa ka Hintil, usa ka Italyahanon nga mahadlokon sa Ginoo, ug ang iyang pag-ampo ni sulbong at tubangan sa Ginoo, ug nag-ingon ang mao nga pananaw nga magsugo kag tao didto sa Joppe, adtuon nimo nga ginganlan og si Simon Pedro. While nga diin nagpasugo ang kapitan sa Italyahanon nga si Cornelio ug mga tao ngadto kang Pedro, naay balaod ang mga Hudi og suon nga dili sila dapat makigharong sa mga taong dili mga Hudiyo. Kay ang mga tao nga dili Hudiyo, alam nila, mga hugaw nga mga tao. Okay? Now, aron madawat ang mao nga mga bisita ni Pedro, gipakitaan sa Ginoo si Pedro sa pananaon. Si Pedro dito siya sa atop nagampo. Lahi ang balay dito sa Israel Igsoon. Kaya ang ilang atop, masakaan, maampuan. Nagampo si Pedro, samtang siya, naghimo ni Ana, kita siya og pananaon. Ang iningli sa pananaon is vision. Pananaon meaning dili literal. Mao man giingon sa Biblia, kita siya pananaon. Ug sa iyang pananahon igsuon, nitunton ang usa ka dako nga hapol nga adunay upat ka kanto gikan sa langit minaog dinhi sa yuta. Ug tuad dito ang tanang matang sa mananap, tagupat og tiil ug mananap nga nagsaguyod dinhi sa yuta meaning mga halas. Now, niingon ang tingog nga Pedro pagkuha sa ihaw ug kumaong ka. Ug mingon si Pedro, dili ko Ginoo kay wala pagyugo. Na namalibad si Pedro. Nadili siya, kaya wala pa mo siya kakaon og mga mahugaw. Kaya ang pagsabot ni Pedro, literal. Pero, ningon ang tingog nga ayaw pagnganli nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Ug pag-abot sa versikulo 14 ngadto 17, nag-ingon si Pedro, ug samtang si Pedro naglibog kung unsa kaha ang kahulugan sa mao nga pananaon, aya din abot ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio. Antayin niya, pananaon, kanang word nga pananaon, wala tay mabasa sa Biblia nga ang word nga pananaon makaon. Nabi tay pananaon diya sa Pinadayag 12, Pinadayag 13, nga mapintas ka mananap, adunay 7 ka buk ulo, napulo ka buk sungay, makaon lugar na. Di man na makaon, kaya nga naman, wa man na sukad, nga adunay mananap, nga adunay 7 ka ulo. Usa na siya, kapananaon nga nakita ni Juan Revelador, nga dili siya literal. Sa samang paagi ang buhat, Jis, usa ka pananaon, ug walay pananaon makaon. Way mabasa sa Biblia nga ang pananaon makaon. Mamanggani nga kung huruton nimo ang buhat, Jis, wala mo kaon si Pedro. Ug ang mao nga habol gibira pas balik dito sa langit. Now, dito sa habol na tanang matang mananap. Literal ba to? Dili sa literal. Nabri habol nga maigo tanan dito ang mananap. Ilipente lang gani daan, maglisod na og igo sa habol. Ha? Dungagan pa nimo sa giraffe, dungagan pa nimo sa iro, dungagan pa nimo sa baka, kabaw ug uban pa, di na mo algo sa habol. Meaning to say, mismo sulod sa habol, dili literal. Okay? Now, unsa man ibot pasabot ato 2 minutos na bilin. Ang buot pasabot atos naa sa 28 ang tubag. Kamo na lay basa sa Buhajis. Nga diin, niingon si Pedro, pag atubang atong mga gisugo ni Cornelio, ingon siya, kamo nasayod nga supak sa kasuguan sa mga Hudiyo. Ang pagpagigharong nga na kaninyo. Apan giingnan ako sa Ginoo, nga wa ko'y nganlan pag mahugaw nga gihinluan na sa Ginoo. So sa ato pa, ang gihinluan igsoon, ang mga tao, dili ang mga literal nga mananap.
Ako na lang nag-summarize igsoon kay mubo na lang atong panahon, pero ni singis naman atong kauban nga kapi na lang sa minutos ang nabilin. Busa, salamat, no?